Gipahinumduman ni Gobernador Pamela Baricuatro ang tanang mga atleta nga ipalabi ang tinabangay o pagkigbisog hangtod nga makabot ang kalampusan sa kinabuhi. Gibutyag niya kini atol sa usa ka semana ng Cebu Provincial Sports and Cultural Meet nga gihimo sa dakbayan sa Karkar. Matud ni Baricuatro nga magpabilin ang karakter sa mga atleta sa tanang panahon, madaog man o mapildi sa gisalmutang indigay. Kay magpabilin man ang mayong matang sa kinaiya sa atleta sa bisan unsang hagit kagyatubag sa kinabuhi. Mipasalig si Baricuatro nga padayonon nila ang pagsuporta sa talento sa mga atleta pinagi sa mga programang giandam sa provincial government tungod kay anaman sa mga kabatan-onan ang kusog sa Subo. Gisalmutan sa libuan ka mga delegado ang usa ka semanang kalihukan gikan sa 44 ka mga lungsod ubos sa Department of Education Cebu Province Division. Ang mga makasalmot sa Central Visayas Regional Athletic Association konsivera amit nga himuon sa dakbayan sa Naga karong Marso. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.